Human ang pagpamusil sa usa ka tunghaan sa Zamboanga City. Gipahugtan sab sa Davao City LGU ang seguridad sa mga tunghaan sa syudad. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, nagbando si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nga magdugang og security personnel sulod og gawas sa mga tulungaan sa dakbayan. Kinihuman ang shooting incident sulod sa Ateneo de Zamboanga University Junior High School. Atong sayron. Human ang insidente sa pagpamusil sulod sa Ateneo de Zamboanga University kaganihang buntag, diin duha ang namatay. Pinaagi sa usa ka pahayag, gimanduan ni Davao City Mayor Baste Duterte ang Public Safety and Security Office o PSSO nga magdugang og security personnel sa gawas ingon man sulod sa mga tulungaan sa syudad. Parayon matud pa ang pagpatuman sa mga security protocol sa mga educational institution sa pakigalayon sa Department of Education ug Commission on Higher Education aron magpabilin nga luwas ang mga tulungaan. Sa bahin sa Davao City Police Office, daan na matud pang gipakusgan ang police visibility sa mga tulungaan. Gi-inspeksyon ni Davao City Police Office, Police Colonel Peter Madria ang mga personahe sa Mobile Patrol Unit sa Kilometer 7, Bangkal. Duol sa usa ka dakong universidad ug sa Police Station 15, Ecoland. Kansang area of responsibility, lakip ang mga dagkong eskwelahan. Gipahimangnuan matud pa ang mga personahe kalabot sa paspas nga pagresponde ug ang dali nga pag-activate og lockdown protocols ug ang pakigalayon sa security cluster aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Mas gipalig-on matud pa ang school security alang sa mas hugot ka protective protocols. So ang conference with the school heads before, no, ako yun silang i-encourage na strengthen din ang security measures sa good sa eskwelahan, no, especially sa pagsulod sa mga bata na masubject na sa inspection, pati mga bisita, ang ilang mga bags, tanawon, o mag-iba sila sa ilang security, kung pwede ka nang na-walkthrough na pagkatudyan sa ilang sa gate, no, o limit nila ang entry o exit nila sa eskwelahan para dili mahitabo simbako ang mga inyan. Si Davao City 2nd District Representative Omar Duterte may parayag sa iyang kasubo sa panghitabo sumala niya kapakyasan kini sa sistema sa seguridad. Pangutana si kongresista giunsa pag-angkon sa usa ka estudyante sa mga armas ug giunsa kini pagdala sulod sa campus bisan pa sa mga gate sa seguridad ug mga personahe niini. Nanawagan siya sa administrasyon, lokal nga mga lider, mga ahensya sa Balao, Department of Education, Department of Interior and Local Government ug sa presidente nga susihon kini og maayo. Kinahanglan matud pa og aksyon gikan sa ehekutibo ug konkretong mga pulisiya aron ayuhon ang safety mechanism sa tanang eskwelahan. Hugot usab nga gikondena sa Ateneo de Davao University pinaagi sa ilang presidente nga si Father Karel San Juan ang maong pagpamusil. Matud pa, walay lugar ang armas o bayolenteng binuhatan sulod sa mga eskwelahan. Kinahanglan matud pa isalikway ang pag-normalize sa mga armas o kagubot sa kinabuhi sa mga batanon. Nanawagan usab si Father Karel og konkretong aksyon aron maprotektahan ang mga tungaan isip luwas nga dapit alang sa mga estudyante. Sara, nagpagula usab no og kining advisory ang Ateneo de Davao University. Naka-heightened alert sila og mas gipakusgan ang ilahang inspection sa ilang tulo ka campus no sa Ateneo de Davao University. Naglakip kana sa bag ug metal detector check, mas gipahugtan usab nila ang ilahang security police visibility sa ilang security personnel sa ilahang tulungahan ug mas gipahugtan nga koordinasyon sa Davao City Police Office. Gi-expect matud pa ang taas nga linya pasulod sa ilahang mga tulunghaan ug ilahang giauhag or ang pagsabot sa publiko ingon man ang pasensya ug kooperasyon alang sa kaluwasan sa tanan. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.